Dong. May istorya nimo na to diri ron. Dito ko nang lagi. Ato bang nasa ko diri usam. Sige na ron. Hindi na ba? Kung sa'yo mo ka-advise ba? Usam. Lang na ano. Ano kung puro na? Piste. Lagi rin. Sige na. Nagkamingaw-mingaw na kita. Sige na dong. Kung sa may ika-istorya mo ba sa ganahan mo mga apply og ka ng para Japan. Sa may mo advice. Mga advice nila ay nalagpangari. Mga advice nila ay nalagpangari. Mga advice nila ay nalagpangari.